Loading kayo. You're live! What's up mga kagahi? What's up mga kagahi? Mga kagahi, what's up? Mga kagahi, what's up? What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? Ari diri. Hi ni, shout out ni Harabas ni. Nice guy. Shout out ni Mr. Hello. Hello. Sak at Barabas. Sani sak at? Shock out! Shout out. Two naman dayo ng views. Hi mga viewers. Hi. Ako tag-ana na si Amina ana. Nagtuon to eh. Samugma. Sanina. Ana, bahay ni Amina na. Baling kuras man. Sanina di man. Lagi tanawa. Baling kuras si nanay. Makakita si Amina ni mo pero di ka kita ni Amina. What's up mga kagahi? Siya na ba rin musina? Asa din sanina? Lupad naman ato dito ba lupad. Lumpis. Lumpis si ate. Ang tagaan juday ka ate Irish uy. Ha? Tagaan juday ka awa di comment. Nalagi. Oh, hi na Amina na. Hay malagi diha. Naalagi na. What's up mga kagahi? Hi Amina. Hay Amina. Naalagi. Ay sorry. May mina diha. Naalagi. Nagtanaw si Ja. Nita na Wala si lagi. Naalagi. Hi na. Hi. Amina. Amina alam mo video. Sani? Amina alam mo video. Buturoy. Ala babidi, ikaw ba? Ala, bede-bede. Wala ba di bidi? Amina, ala babidi. Amina. Tapos Ala, kabiro? bede-bede. Hi Nay. Nay na. Apir ba? Apir. Ina, ulat ala, Ay, madiha. ina, hi Amina, Ay, Amina. ala babidi. Ala, bede-bede. Alam video. Tagana na kupak ko ano yung kuwati. Grabihab. Grabihab po ni mo pa ako lamok. Uy, di man may Hindi man na namo ko, hukuk mo na, sakit ito mamaak. Ilok mo, patay ka. Uy, magyo. Skipping rope. Sige. Ay, duwaan mo sa ano gagamay. Pagduwa mo daw ito po. Hindi mo palaog sa Pinas. Nay, ni, what ito? Ha? Nanay man ang araw, mga sulit harabas. Ano, niagi ng kuan. Idro. Hala na. Idro, niagi. Ina, hi, Idro. Ay, ito. Manilihek. Nakpa na ko rin. Day. Asa man pisi? Ano dito sa ero? Ihikot. Ini sa mapisi. Asa pisi? Ay, apel ka na Ate Min, apel. Ay, malay niya. Wa sa dira pero tanaw si Ja. Aper. Oh, makala vending nay. Bara ka na vending. Yung sakot. Bara ka na vending. Dili sa ting. Dis ka dali ba rin na yung tawag ni. Nasa nila yung tawag ni mo. Nanay o si Isabelo. Nakuan man ni nabago. Nasa ko na pisi mo, Aris. Ang Skipping rope. ikot sa kuliong. Skipping rope. Amo ka skipping rope. Unsa man ang skipping rope? Ano kung iyo na? Oh, what's up mga kagahi? Ay hapon ito man. Ari, dari. Ina magsabi wala sa taas. Ari ba? Hoy. Ayaw, sige.
Magtaon na. 1, 2, 3, go. Ayaw ko sige. Okay, 1, 2, 3, go. Ayaw ko gado. Atos to nga ting. Ito nga, marang gana take down. 1, 2. Asa ka pa duping? Asa ka duping? Isa. Ano man na? Nasa bakta? Stretching. Hindi ko anak, laro kayo ni Kram na. 1, 2, 3. Ala, wala una. 1, 2, 3, go. Suka na ba na ganun nagiging kubuhian? Whisper sila. Pinas baton. Ano ka nang Ihapay, pinakadako. Pinakadako. Hindi, lagi. Hindi ka daw. Doon ka mabais. Ay, nay. Yun, pagkayo. Wak. Naon mo lagu. Yo, tiga. Yan na ako. Dua sa una. 1, 2, 3, go. Ayaw, dito sa iyo. Take tayo busaka. Adol. 1, 2, 3, go. Tete lagi ya busaka. Ano ka tiyo tago? 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Ay, buwang mo. Ano lagi? Ano? Oh, distansya. I-distansya. Yung, i-distansya. Ano? Wow! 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 Ang pusot mata. 1, 2, 3. Okay naman. Iting lagi. 1, 2. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Ano to kayo? Okay. Ito. Lobby. 1, 2, 3. Ang kano na? 1, 2, 3, go. Oy, Ronnie, pag mabuo ang buranon. Lock na, palakin mo. Ikaw, saktilaw. Nay, linay. Saktilaw. Ay, uno mo ko duli anak. Saktilaw. Uno mo na. 1, 2. 1, 2, 3, go. Sinanay, pag ulit na. Alin. 1, 2, 3, go. Aray. Pagawa sa bangkong ng guba o. Pagawa sa bangkong ng guba. Apoy kayo, guys. One leg. Hi na yun. Hi, Nay. Hi, Nay. Hi mga guys. Hi mga guys. Wala na si Kuan. Wala ni. What? Dine ka, Jo. Naluya naman ko.
O, one leg, one leg. Ano din ni break mo? Leg 1. Ingayat, leg 1. Leg 1, leg 1, leg 2, 1, 3. Ay, mga kagahi. Oh, natigil mag one leg. Bike ko guys, bike. 1, 2, 3, go. O, tama. Get on ka na. Po. Yeah. 1, 2, 3. Ano na po, Dihora. Lahi mo nung Aris, laob itong sagbot na to, Aris, oh. Laob itong sagbot na to, kaya naku, laos na. Oh, one hand. Sinige na diha, sinige. Dai, one hand, one hand. Oh, 100 ha. One hand, one hand. Tupi ka, sige. Dala mo din na. Yan na, break ulit. Tingnan mo rin. Tingnan mo rin. Grabe din. Sen, ahol. Buti na. Sige na, ahol. Sakto na din yung ting. Dali na, dali. Dol na, dali. Dol, dali. Ayo. Dol, dol na, dol. Dol, dali. Hindi mo ko igain. Hindi mo na yun. Kung ako mag-ikot sa honggi. Asa? What's up, mga kagahi? 15 Andito na si nanay, andito na si ate, andito na si Inday, andito na yo ako. Nasi iya. Kaya marunong eh. Andito na si nanay Miranda. Andito na. Uy, ipakaon na ni mo. Ito, tingnan lamingon na. Karong ba? Si something. Ika na nagito yung tukaw. Mga studio. Ka nag-pintal sang kano. Naligo ko ron. Studio 23. Pali ipas ng buhok ko. Ako ni Papa Wandri, ana. Ako na ako niyo eh. Sen! Ako niyo mo. Sen! Ako man hindi kay abong. Hindi mo ba ako daw ng to? Asa man ko daw na po? Asa mo magdaog? Kago pa nga di. Ngaway lagi si Joey. Ngaway na ko. Ingnan ka daw nga to. Napos puro nimo. Pastor, unya na nay kay wan pa man kanang hayag pa. Unya nagit-ngit na. Hay man gani. Hay mga gahi na. Loro. Lihawa. Ni tao diri anay. Oray looy ani nay 5 ra ba ni tan-aw. Sino? Sino? Sino guhong? Sino guhong? Yan. Dom, kawat ka, Dom. Kating. May hok-hok, ha? Balik ko. Dili. Magtapos ako diri dauman. Bako. Bako. Nagsinan ko ni balik eh. Masa mo. Klaro kay ni ato ni dayon basketball ano.
Uy, ang sagbot ba niya? Ano namang repaingon, no? Ato pa ilayla. Ano? Yan, ikon sa gaday. Ina, ikon sa gaday ni miga. Ina na yun. Lingkod ka diha? Ha? Sod ka? Lingkod sa dito. Dili ba? Ay ako sa ipasod. Aron na tao diri. Oh, no. Ako kayo. Ting, lingkod ting. Kuri ba? Lipay ko. Kuri sa dito. Ano Kuri ba? Ang lang ko ba? Kuri sa dito. Huwag tingaling, kaon ka ba? Kuri sa Kuri ka aron na tao. Ting, kuri ni dali. Hi, ma'am. Kuri this. Hi, ma'am. Ngayong hapon, ma'am. Na hello. Hello. Hello, oy. Baling ko. Hello, uy. Balik ako. I think. Tos ka? Di malagi. Mura magsimbahan ano? Oh, kung gabi ko dahil. Lingkod ko na siya. Kuri nito ako. Lala, nalaos lagi mo psycho ah. Saikwa. Nalaas ang cyclone. Kuri mo ba? Nagdumok lahat. Talay. Hindi ka magpajama ko kay. Ay, di. Balik ko bro. Ana ba na ana. Uy, ano dahil? Ano ka da? Ma'am, dahil. Ay, chick sa po. Ano? Asa? Sa... Guru dito. Eh, nag-live yun eh. Live sa YouTube. Hello, mga kagahi. Hello mga kagahi, dahil mo ni si Botho. Si Botho, nga way digo. Ya. Kasi na may bisita o dia. Si Botho o si Botha. With you ba? Go. Asa din si Iris eh. Res! Nagdaob to eh. Ito mas naman. Dugay may daoban. Sa'yo lagi siya ron? Okay, halidi ko na. Ay, kuan ron. Kanang, EDSA, People Power Revolution. isa ba ron? Ano sa? EDSA. EDSA lagi. Isa ba ron? Oh, init kayo. People Power. People Power Anniversary. Ah, titing ka na dito, titing ka na sa kuan. Kuan na sa Chicks. basketball. Asa din yan? Nakakulit kayo pang sa TV. Si, Karon. Kana. Inadungog man ako dito. sa Ito. ini. Pagsuya ni mo. Story po hello sa mga kuan, taga-bigay na ba? Hindi kay kog tungtungan, no? Sa mukan man, di. Tungtungan na natong tiil. Hello dia sa Tagalete. Hello. Hello sa Tagabol. Mustamos, iamos. Wa ginamos. Storya hay pinabuhol. Di na ka maka. Ikaw pinabuhol. Pinabuhol ka, hindi ka pinabuhol. Di na. Ah. Sabi istorya sa board ay. Ija, aho. Asa ka? Anja.
Unjang hapon. Majong hapon. Maajong hapon. Majong hapon sa taga Leyte. O, parehang big pan. O majong hapon sa taga Bojol. Bujol. Bohol, Bulanon, Leyte, Litin. Hapit na pista. May. Kasi pista sa inyo. 1, 14 of 15. Ah, So no, kinay nagpa-book, ano yung nagpa-inquire na mo, 15, 14, 15 sa Bohol. Bukit sa Bohol. Taas sa Turpit. Asa gani inyo? malapit. Kalapi? Kalapi. Pili bukid. Dili. Oh, Patag na patag. Ano kayo ko ng lupa doon? No? Ano ba? Langga? Teng, yatang uya ini. Kinsay magpa-shout out diha. Ay, Teng, kay istorya kay ikaw ang nagbida. Ikaw. Sino po magpa-shout out diyan? Comment na. Hapit na ba yung moment? Hapit na ba yung moment? Ay, itaoran rin siya ko. Hindi laklak yato. Una naman siya ilak. Pero wa pa na, bangagi. Bangagan pa man eh. Pero tibo ko mikro. Naraan mo, pustiso nga kuan team gahi. Pustiso nito. What's up mga kagay? Kinsay magpa-shout out dara. Shout out ko kay Amina. Shout out ko sa kuing uya ba? Sinto ko. Sige na! Ini-shout out ko sa Tagaliti. Hilongos. Hindi. Shout out ko taga Hilongos. Taga Hilongos Lite. Nilang kuwan mga kaparantihan dito. Na sa mga restore diha o sa mga kabrira. Dahil na buka. Sa mga restore o kabrira o mga buka. Boyron. Mga boyron. O mga kusip. Sa pino? Kusip. Kusip na siya. Shout out ko ninyo tanan dira. Pakaglamok ya? Ha? Shout out ko ni Kuya Roel. Wash out ko na Wash si CEO. Wash out Jezebel. Gawas na dire, Divina. Shout out ko kay Kalendarya Roma. Kalendar. Ang ini kawan ng kalendaryo. Kandi Roma day. Ay, wrong day. Kandi Roma. Shout out ko. Bibi. Jason Indime. Indimne day. Indimne. Og ni Herman Milgaso. Og ni Jane Pipito. Uyab ni mo no. Mo gyud. Pipito. Unrestore. Uy. May shout out ko ni Ninya may magtagad. Lula, shout out ko nimo. Adyan ko tagay. Shout out. Lula magtagad. Shout out ko. Shout out ko Veronica Korikongon. Oh. Hi Jewel. Binuwa mo. Shout out ko ni Jewel. Jewel Ann Morales. Oh, shout out ko din day Iris day. Huwag magkalit. Shout out kay Ate Risa. Hi, Jan! Risa Piris. Hello! 10 views. Oh, grabe naman. From Bacoor, Cavite. Wow. Yeah, abli. Ano mo sa Cavite, te? Hi, Chab! Bako ni mo na sa kuan ha. Asa kayo mo nga to? Sa Cebu. Daro. Sa nga to? Risa Piris. Patos abos. Oh, patas nila. Ay, mamra kay. Oh, si Kun. Bihon. Guys, oh, biho ni mama, oh.
Si Dave, nalibang pa. Naglumbaan na mi og ligo. Ya, maro kasi wa man koy aga sin Hotel. nakauna. Mao ba? Hi from California. Nakuing na din daw. California ka jam? From kuan man ka from Liati. California yati. Diyan, wa man ko nimo og. Sherwin Sherwin Salt. Uy, Jan Tansak has. Sherwin oh. Ay, Sherwin, shout out. Hi, Sir Sherwin. Sa pagbisita, Lodi. Shout out, Lods. Uy, host miso po sa inyo. Guys, Megalab. Mayong hapon. guys, mana na jud Sir guys. Sherwin. Murag na uli Guys, na pero jud. Sila magligo ako ligo kay. Ayun na siya tapos Sakit na ako, malibang mata. guys. Oh, si Dave daw, Dave. Isa kisaningon. Imo classmate. Sit pay. Set pie. Sherwin, shout out ko kay Kwan. Kay Efren's Vlog. Kain na ni Tucker. Welcome mga Unsay idol. prize? Uy, Surprise, Jewel, oy. Sir Sherwin oh. Sundan, di kong buto. Morales is their price. Uy, Sir Sherwin. Ay, Sir Sherwin. Thank you. Uy, asa Sir si Sherwin, Sir Lods. Sherwin? Dubai. Dubai. Ha, Saudi? Sherwin Sultan from Dubai. Oh, Dubai. Saudi or Dubai? Taga asa karon sir? Go, I'm happy for you. Sherwin. Guys. Thank you, Sir Sherwin. Go. I'm happy for you guys. go. Thank you. Thank you, Sir Idol. Shout out ko kay Sayawi dayon. Siyaw, idawin. Gisa tungguan pero taglitin mo sayo. Sir Efren. Shout out ko kay Sir Efren Vlogs. Pinasaya na yan. Ano, matidan, Sir. Friend Lord. Asen yot, asen. Mingkuri diri dis. Aribo. Ikaw man ang model. Shout out po dito sa At ni Ma'am Kylie, ano to? Ma'am Kylie. Kila? Ma'am Kila RRT, shout out po. Ninyo tanan. At saka Isa Perez. Asara Saudi man si Vlog, Nanay Sarah. Pilar. Oy, Pejeng. Tuan, nagdaob. Beijing, Nanay Pilar, natog. Nagdaob, nagdaob. Nagdaob ba Teresa? Tuwad to sa among garden. Yang, Nandun po sa garden namin. yang Doon sa kasagingan. luna. Jam. Camotes Island man na. Unsa? Sana all. Si Jam ma kani adto sa kuan ma. Ang sakit to sa lapu-lapu. Oy, Irish. Pangita nanay. Ha? Nalibang mo si Tucker dira. Ang kuan ba? Ang kanibang ang sagbot ni Arena po yun. Di ba pag managilimpiyuhan? Jewel ha joke. Alas, duyan na may pahuway. Nagdaob di ay nagdaob gyud te. Oy, nagkuaman, nagduyan, nagpahuway. Ano pa huwag? Alis duyan. Kakugihan ba o Inas na ni nanay Yung nasa konyot. Ngayon, si Teresa anak ni manini ni Lolo Piling. Nay Pilar, PJ, come back. PJ, Nanay Pilar, please. Ma'am, please. Nanay Pilar, PJ, Di lagi please. siya. May naghihintay sa'yo dito. Nay Pilar. Isa single. Kinsa ko na single diha, single. Open na Available. open. Oy, Single, ready to mingle. single available. Available, tapos bell si Tino. Available, belbelen. Audio kailan ng sitway. Kinsa man na. Ha? Si George, guro na. Adan Perez. Ikaw na, George. So, shout out to my Shout out ko classmate ni in George. grade 3. Huy. Oy, Adan mo na. Si Adan, Urban. Una po mo din Wash out. Adan. So na, paano gamay po kay bila ba ito diri? Ako. Mong schoolmate. Schoolmate. Huy, gwapo li ko sa cellphone diri asa kuan diri. Gwafa. Nay, pangita ka, Nay. Gwafa lagi ko sa cellphone ya diri sa laptop. Saan ba nakita? Gwapa lagi mo na sa Risa cellphone ye. Perez. Risa Tarong na akong bank. Ay, si Anak ni manini piling nga di kuan. Nawan na, Anak sunog ni na Nanay sa Dada. Ay, madiha.
Ay, tanong din siya. Asa ko na. Basahon ha. Asa ko no si Nanay Ay, Pilar. what's up mga kilay? Unsa siya? Asa ko no ka diri o tanaw diri luyo. Abram. Aw! Nadana ko diri sa. Aman na, remember na daw ko. Yang gina na nao binsa kapugihan ba oy. Yay kanay. Pandara mong aircon na ibig. Paningot mo sa mga watch out na Deskuhan nga. Pebrero pa gani. Pero kay kanang pa may makita. Nakita di mo. Di i-advance mo na i-advance. Kulilo ayat to. Si Seth bitaw ko classmate ni Lalang Dandrex o Abram. Ay, what's up? Aw na ana jud si na Pilar. Uy, na ana jud kuno ka o. Ha? Jaaw na ana jud si na Pilar. Nana kuno ka, nakakana ka ni ja. Wala lagi ko, unsa may ato? Kaya ko lang regalo. Ina kumusta? Kumusta ba? Tagay tag pinaskuhan. Naman si Jas Manila. Butuag imong lubot gibangid mo diri sa kanila tuhod. Lado mo na dito. Ako na ako dito sibo. Wah. Lisa! Ha. Guys! Bye. Sige taga, para mo tubag. Ora ni Lola Winding ni. Tawga. Lagi. Guys! Ninjo na ka rin? Yay. Yay. Kani ko andira. Tagaan ni mo tanay. Ninjo na ka rin? Iris oh. Adari sa daw. Ano lagi o? Wala may anak. Wala anak. Upat kuno upat. Nga na sa aligriman mo oy. Upat kuno. Sadyaw na ina, anak sa Teresa. Sadyaw ko na. Sadyaw kuno. Ayay. Ang galing. Karami. Ang galing. Sumadyaw. Gadita. Ang galing. Sumadyaw. Dangat na ni. Si Nanay Kinisaya. Ay, Lele Perez. Yes, mga unsa. Shout out kay Lily Perez Cabrera. Gidangat ini kadaw. Mga Cabreras, Tagalunang. Shout out. Ako nang pagkaraan bro. Risa, si katawag ay ni mo. Oh. Hi, man! Yan siya. Oh, katawa siya to. Hi, man! Tumitingin Thanks mo na si Janay, hintay Na diri ay text na. Tutibibo ko no, sayaw ko nagtutibibo yung siya. Katagaan ka nagpinaskuhan. Hindi ka December. Sige. Magudbi kayo, makaparang ako. Nanay. Ran Sudlot na. Stephen, Sudlot shout na, guys. out. Padong na ni. Atong Pare si ma'am. Pare sa padol. Atong daplinan kadali kay sayaw na atong dancer. oh, butangin kanyo. Kaya ro nga sa sintiyo. Elsa Honrada oh, si Elsa Honrada ni tan-aw nimo. Isa honrada. Ha? Elsa Honrada. Ni tan-aw nimo. Ano ka do? Kaya, Sige kaya. na to gahawan. Elsa Honrada, hataw man Yaya Pilar o hataw kuno ka o. Hataw kuno si Yaya Pilar. Ato diha, mato ko pinaskuhan ho. Elsa Honrada ba anak ni Juan? Anak ni Kuan. So ni Pia. Mangayo lang ito ng Leticia ba ni regalo. Mari Peter? Siya ba? Ikaw ni Tia Leticia. So mo ni Peter. Mangayo ko ng regalo. Isa mga bata. Ice cream. So kan anak si Candida ba? Candida. Si Leticia? Elsa, sa Elsa. Elsa? Ice cream. Manghuran, kuan ba? Hindi ka manghuran. Ice cream. Manhuran so. Ha? Ano pahawa na to? Ay mo ko. Ano intan o pag sila nimo? Ice cream. Encourage sa mukha ni si Buto. Oy. Ice cream. Aba ice cream niya, uman. Ice cream. Shout out kay Elsa. Tumi Ramirez. Ha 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 ha. Saan ning Tumi? What's up? What's up? Nay, sakay na mo. Biso. Bawa bisa ka. Ara ka sa bato? Dili lagi. Uy, sa bato ka? Muntai. Sa bato lagi ka nagkuhan. May break usa ka buo. Takir man ang tae. Sa kugay ka. Sa bato. Wala na mo una ka pagari. Siya daw tae. Kuan ko sayo ko no ingon si Harabas. Oy. Harabas oh.
Ulit ha, adjog luyo kay na. At ako ni sa hawa. Ibailo ang kamera mo, ilikaw dere. Sa isa ka adlaw ba? Basta kay kanapubutan ako sa rabas. Ibitay. Balik lagi. Ayaw ba gusto tatay ni lang nga kaning sugtan na nas tatay. Wa man ko ni Hi guys. ingon man ang nangatawa may noon sila paghuman. Karon abot na ho, ang kunay ni tan-aw di kay harabas na. Oh, sige balik-balik ganiha raw ko tan-aw human naman ja. Nagkasuod na lang bumisa isang asawa. Nagkasuod rami pero kami nagkailanay. Bagas ka. Lagi magatawa siya ganina po din. Juhiti kidiri mo to. Mutando pud siya. Yayang. Mga nani yung bata day na mo na mo pud. Magay mo tagi ka. Siya tanong ka balik ka tong harapan ni Charon ba. Sino natawa po again. Natawa po sila Uy, kana ano sa tatay na si tatay, wala tatay. Sugtan na ni tatay, natawa sila. Harabas. No. Hi, Kim! Kimbat, itanaw ya. O abot ka ni nanay. Rosalie Buka, watching. Si Kimbat, Barabas lagi. Kim. Barabas, di Barabas. Nangaon kay Charon Runay. Nangaon kay Charon. Kita pa nila si Hi, Gaw, Rosalie. Musta des Davao? Rosalie, anak ni Tiyo. Hataw Manyaya Pilar si Ila. Sur. Ilsa. Ay isa. Buto, oba de buto. Na ito sa cellphone. Oh, nagtukan sa YouTube ni inyong online sa diin mo. Sa Facebook. Sa Facebook. Say, ganahan magpa-shout out dyan. Isayawan mong nanay. Say, Shout out si Mamang. ni Maring Diding mo. Maring. Maring. Shout out si Maring. Grand out ni Maring. Tiga, likuran na sa nanay, te. Ari dali. Grand out ni Maring Divine. Sabak daw ni Ate Daisy. Ari ba? Manita sa ko. Ano to sa Eris? Ikuha na. Lami kayo barbecue. Patay. Lami kayong barbecue. Mahal na Mahal ng rabaday. baboy. Mahal ng mamoy. Hasta ang manok. Maka nga na. Ang maka po, mahal na maka. Mamoy, manok. Si Jewel. Ang isla sad mo. Darain mo lingkuran nanay oh. Ang isda, mahal. Ang manok, mahal. Maka, mahal. Ang mamoy, mahal. Mahal tanan. Sana may mahal. Si Ate Daisy walang mahal. Walang mahal. Available, bel. Sunod na ako na nakawara ba ni break? O din na break day. Saro, nawa ko. Tol. Why break? Why kang view? May, ma'am, biguto man imong buhok, ma'am, na may kuhan, oh. Oh. Talagas bihon. Wala sa no. Ate Daisy. Kung sino to ang bihon eh. Kabaris mo. Si Yeye na nagkaon sa kuluyo. May kiwaning nakaugos na si Ya, kira ka da? Oy. Ha? Sulod Oy, ka? kay bawgi. Ay, gani kay Dong, wala pa nagkaon. Parehara na magkulo. Ang ubitong. Bakit din sa diha? Sige, kumali mo din kay. Ano man? Dala sa kuwan din. Bag binuungan. Res, butang mo rin Mga mga plus ka. Bitaw na pajama ko kay maurot niya ako hukok. Na, pinakan ako kanina Ate Daisy oh. Adrian Nui Formentera. Ye, si Ryan, no? Ryan. Ryan Formentera. Hi, what's up? So, Ryan. Anak ni Ate Sheila ba? Higda na siya, Dong. Dong, isirang mabintana kay lamok. Ano sa papa? Tanawa sa papa Dagkwan. YouTube. Remoto. Ay, Petronio, remoto. Asa ko magdaog? Ano daw po so? Ari, gahi ahong daogan na sila kay aron mahimo na silang barbecue. Oy, mga remoto diya sa Kakampina.
Shout out ko Oh, ni si Petronio Remoto. Ari lang Ano gamay. Petronio Remoto taga Campina ba na? Gamay lang Campina. para dili mo Ilongos dili Leyte. mo manimahong anhoy. Uy, ari dapit diri nanay kay Ano ano ba? man? Ito ba dito? Ato ni Moran sa TDC og kuan ni kahuman ko pras. Ato kay KJ lumagbas. Oh, nabuhaw na oh. Subo? Ari What lang. is Harabas? Guys, kita na mo sa Oh, latest harabas, oh. vlog. Harabas. Whisper challenge. Guys, Dem, harabas dyan. guys. Deb, isa na bintana na dong. Astas kusina. Pintang. Siga din na rin. Pero ba, ipakako na ba? Mana? Wala na, okay na na. Di ba kabutinggo sa tito? Kung may para mag-sakit na ho. Iting. Robot to na, robot ng waiting. Lubat. Ay, lamig kayo. Guys. Kanang. Mary Rose Vasquez. Shout out. Guys. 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 Ha? Sige, sige. Panimaw, sumayo. Oh, Katlawat na ika. ko ni KJ lumagbas. Naman, kaunon. Banga, magkatigod. Kami na lang ito yung daghan ni ako ni Siga. Ha? Di mo na mawagi masa. Lusyon ni dito ko. Pero lusyon. Ada lusyon oh. Maligo pa sa Off. Off. Maligo sa ay. Maligo ko kapon. Oh. Off lotion. Oh, di mo na inanaon. Nay, dagutan din ako ni. Dagutan eh. Gusto ko ng Siga. Oh, lusyon ni. Tarong lusyon. Wala na bihon. Happy birthday. Ay, pa dito. Ganahan ka? Di ba ibig ka emok buhok? Ano, uy. Narot yung biyon. Wala pa. Lamig. Bye, Ay, ganahan. Kamay rin ito. Oh. Kamay rin ito. Tuguan sa gol kay. Upal ito. Tuguan. Okay, Ginaling. okay naman doon sa ang lasa. Ginaling. Ay. Nay, oh. Imuhang ko na, best friend. Ay, naman na siya. Deb, isa lang. Si Mary Rose, kamusta mo diha, te? Gusto mo matanaw sa malete sa mga... Okay ra day. Daday ng Miss Gawas day kay. Nag-live ni. Res! Ay, Res! Ay, mag-games na. Channel, guys. Happy to the 900 people in the world. Manood naman mo taon-taon. Ay, mag-on ra, ana. Games. Ari, diri. Yes daw. Ang tarong. Guys, mag-games ko. Asa pa yung gidao man ni si. Aso, ta dito. Guys, dili na kay butang kaya naman dito ang hangin. Tarong ba? Lagi. Deb! Hawa, Dug, isa sa putang pudingdi. Namuka na karon ng load na. Wak pa na. Ari lang ni ilaw na no. Diyan ang nanay na. Ari ni. Di ba uban mo kunito? Para dili ka man. Higdes, Papa, do? Ato kapalik ato harap ito. Ato gani ka. Higdes, Papa? Tarong siya TV? Yung cellphone? Di ko anta tihira ba? Oh, bitaw. Sige. Nanguyab ya ko nimo. Nanguyab, dahil mo na. Yan na Back na guys, back. Ikaw nag-ingon lang. Lagi. Ay, nga lagi kitang bata nga sinamabangan ka ng Ang tambok. pado, kanang imong taas. Ikaw, ano lingkog na si tatay. Sabi doon kung si Barabas. Naunsaw sila. Arabas. Naunsaw sila. Ikatawa, Rapod. Tawa silang tanan, nakampat silang tanan. Hapon. Lagi. Hindi ang asawa. Tawa ka ng Barabas, doon doon. Ang asawa na yung asawa. Di nag-istorya ang sabi ko nina. Tawa ni. May gasuod mo. Barabas. Yan sa gani mo dai. Sino sila ng istorya? Guys, oh guys. Oh. Guys. Bangutan man. Ay sabi ato ako din yung istorya. Ari, dili kaya ron kadungog ko. Sakit kaya kung liog ang gana. Sa buha, nagbasa, matay yun, nagbasa. Mauna ni Ro. Dili. Nakamigaw na kadto. Sipag sa, barag sa kay aron kadungog ko nimo. Ano ba? Barag sa ba kay akibanin mo ni Puranan? Ano ibarog mo gadto diha. Aduh, gina kay Hugo ka dum ko ano. Aron makit ang dito. Istorya ta. Maadjong hapon dira, dam. Pa-shout out ko diri sa amuang dapit sa Katmon. Shout out. Kasi nga na Veggie VJ Villanueva, shout out.
Shut out. Shout out. Wash out. Wash out. Kaman sa shut up o shut down. Oh, unsa na Shout out. Unsa man tanay iya asawa? Uy, Lani, Lani, oh. Ay, dahil Lani. Sa lani ni salo. Naaman lagi Koreana dira. Una, Bella-Bell. Hoy, Rihanna. Ma'am, availability and ready to minglility. Lumungsod, Martino. Nakalagi. Hala, uy, grabe ka nahingutos ko. Wadi ko'y kuto dong. Oh, lagi na si Jab. Ako gani ina ko iyan nay lusab sa buwa. Tigito yung oras na ni Jatay para makahikap just imong kapot. sorry, Ay, Jat. Ay, di dyan mabuhi ang kuto, ani. Kaspa to. Uy, regards ko na si VJ ni mo. I love you, G. Oh, si Tita. Anita. Hi, pamilyang guy. Hello. Jenny Team Lucky. Guys, subscribe sa Jenny Guys. Team Lucky. Palayo kong subscribe sa ni Jenny Team Lucky. Balhin sa ding mo tagkag aniting atong anak tay payan. Doon mo pagtunga. Ano na ilaw sa Uy, gusto nyo na ni Story sa taki, malingan mo istorya. Sa naman, is mga rabas ba? Ang asawa nga rabas, sila duha. Sige pa. Sige ko. Unsa giutang nila ni? Sige sila istorya lahat. Unsa may istorya? Motor ba na kung sanina? Wala na mo, manguha ko mo silang motor. Kanan ko noon. Kuan, datatahan. Pagkuman. Ya, balik ba? Balik sa naron. Oh, unsa? Hawa tin. Dire ni butang tunga. Tunga, lagi na. Hawa dong. Oh, ningon siguro sa nanay mo kini sa Nang wala channel. lang tingtong ani ra. Nagbata ko, nakalinga po ka, nagbata na ho. Nani maho ni sa tinising kupras ani jud. Ano na pitrio? Mura ni Diri ba? kita gani wa pangadyan Diri ba, ba pangadyan ni? Te, murang ka na trabaho sa interior, te. Ay simbo. Guys, Ipalinaan. gipanel. Malinaan, gipalinaan ni. Palina. Palina. Kay na may kanton sa ag. Gipamalinaan. Guys, gipamalinaan man mi diri. Uy, isa mo to si Kuan oh. Iba. Ha? Si Joy. Guys, palayo kong subscribe ni Jenny Team Lucky High. Wash out ko ni George. Pamilya dahil lapsi. Hey, George. Na, shout out daw. Hinahingalan, George, ha? Sumatagak niya ka. Tagak naman siya. Pagak naman siya good. Future ni si Ramos. George, kita palido. George of the Jungle. George Ramos. Og si Daisy Ramos. Daisy. Wala sila problema og tighugas. Daisy. problema Dumandan sino? Ramos. Ano siya problema sa tipantay? Kaya naanas titing. Na-train na ni Papakong. Pakong. Na-train na ni Pakong. Pakong may tawag niya Pakong. Katawa ko, ipakong kanya ba? Buhol o liti. Mauman. Naging gusinyas ko. Jamon sa liti. Andi ay. Yeah! Oo, kaya ang liti o ang buhol. Dumara ka oras. Sige na! Nikki Flores Pagbuhat, watching. mamandar ko ba? Guys, nagdaog na may pamalinaan na may dire. Aron nawa ko na yung mga kuan. Ingkan si Bugri. Ato pang dito. Guys, murag wa na din. Natapana na mi dahil. Ay, wala ay mawa ron. Ipik smoke ipik. Sa mukha gid ani buto hooy. Buto. Buto. Ay, yung 1K subs. Ay, nabra ba gigupuhan ni Katiti? Cecilia Luar is watching. Jenny Team Lucky. Ay, Isa Cecilia. Go, Uy, 1K kasi Cecilia. subs na. Ayun. Cecilia Luar. You're breaking my heart. Breaking my heart. Oh, taga-Bohol. Asen. Uli kay pandemic. Kanya, taga-Bohol ni siya. Taga Sa Isidro Kalapi. Kalapi, Bohol. Villanueva. Si Kuan man ni, si... Bana ito ting. Aso kay daghang hukhok basta na nagpuyos katunggal.
Ay, ito na yung natas katunggal ng puyo. Kuan man. Ang saya, go! 1K subs na! Hey! 1K! Malapit na kaming 1,000 subscribers, guys! Kaya, So, subscribe na. Subscribe na ka. Subscribe na. Subscribe na kayo sa amin, mga kagahi. Ano pang hinihintay niyo? Smoke background, no? Smoke background. Hi, Manoy Mundo! Uy, Manoy Mundo! Kol! Shout out ko, Kol! Taro to sa Facebook. Kol, shout out ko! Shout out Ayaw, kay Kol. Shout out. Raimundo. Kol, asa naman karon? Nakakaliti, Kol? Ayaw, Kol! Shout out din. Agaw. Kasi ito'y No, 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 no. La. Gran out. Gran out, hindi yung mundo. Kol, ground out ko! Go! Inagran out. Agaw. Oh, Inagran out. ground out ko! Oh, ground out ko! Inagran out kay Mura ba sila? Agaw Mundo Perez. Gran out. Agaw. Gran out. Hay, mangka. Aray, pagkita ay. Nangutan na siya. Uli na go Pilar. Mananggi na ta. Sabay sang giyaw na to. Mais, alangan na magsaging imo ang gion. Odol, dire makitaan ka. Nagtubo na mo guys. Aray, lagi ka mag-istorya. Ayaw, diha kay di ka makitaan. Wow. Balik sa imong pwesto. O, pagyawan na. Ang giingon ni mo ha, mga to ko pudiskuhan ni uli na mo. Puros na lang ni sa Pusta pinasuhan. dahan. Maray, gamang ko araw, bukang mulog. Pohon na gaw! Inagran out kay Agaw Mundo Perez. Brown out. Inagran out. Inagran out. Inagran out ba? Ano Res, Abagaw kinong ground Mundo? out. Ah, si Lula Winding nagpasiulan ng ground out. Ground. Ground out. Oh, ano lang ko? Ground out. Hindi, Telma, shout out ko diha sa naka-blandi og buhok. Isa man. Ang pagmundo. Ha, bebe? Iyo. Hindi, Telma. Shout out ko Tagiya, diha sa naka-blandi. Ay, bala. Nana ni Tagiya, Ramos sa Oh, Pulidaw. shout out ko no si Tio Mundo nimo. Manoy Mundo. Ground out ko ni Mundo. Oh, kaya na ko sa pangkakuni. Uyap-uyap ko matigilan na. Uy, Manoy. Alanoy, kasabang kang nanay Pilar Noy. Yaw ang tiguang tiyo. Shout out kay Maring Marisa, Dexter Marisa Arellano. Sawa. Tiyo, nagyaw-yaw ang tiguang. Shout out kay Maring Marisa and paring Dexter Arellano from Mandawi. Mandawi, usa na ila? Mantuyong Mandawi. Mandawi si Kali. Shout out kay Joy Pedrosa Alvarez. Mindewi City, Cebu, Cali. Mga guys, palihog og subscribe sa among channel. Team Pamilyang Gahi. Team Gahi. Team Gahi. Pamilyang Gahi, guys. Maayo man mo smile si Blandi. Hair, oy, madam. Grabe. Madam, manasad pa dire. Madani. Smile like a Ano? Madani man sa. Madani man sad ta dire. Ina. Ano ba? Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ano, apa why blima madam din? Walay blema. Pakita ya to subscribers sa YouTube. Guys, malapit na kami mag 1K subscribers. mo guys. Subscribe na mo guys. So, katong wala pa ka-subscribe, subscribe na mo mga kagahi. Mga pagaling ba? Awa da butos, buto na gilog-gilog mo sa itong tuhod po. Guys, Dung. dara mong subscriber guys, dara guys. Ari diri. Asa kamera kani gigamit kani kato live. Beautiful Wow, eyes ba? Beautiful eyes yun. Grabe. Guys, dara mong subscriber guys. Di, klarohon bi asa mang beautiful eyes. Ah. Guys, brag medyo lag lang gid guys kay. Guys, medyo lag. Oh, wow, kumikinang-kinang man. Hehehe. Isam na. Tikuan lagi. Tatagabol ba?
Support wala siya diehard GTR. Supporter na sa GTR, Disco Mobile. Unay, asa naman ka? Magstorya pa ganita ba yun sa Rabas? Dai, regals ko si Lidian ni Yeye of ni Santino de. Hoy, kumusta ko nung kinugos? Sininang nimo? Marisa? Okay ra. Okay ra. Tambok na ka. Dali, tupa doon ako, Dave. Dali, Gokod si sayang mama. Ninang Marisa, okay ra. Baro, bawa ayaw sa bike, uy. Ah, Baro ba? Kira guys. O, dawa, o. Dako pa kayo na ako. Dako pa na ako. Ano, guys? Tubo din ng tao. Ay, pakita na. Awa ka. Dako kayo. Balik ng pisto na eh. Nangita ni mo na eh. Sino nangita? Si Barabas. Harabas. Senior Harabas. Diehard ko sa GTR. Diehard ko sa Kablanidi. Ayan, grabe daw, oh. Die hard. Old sa blondie. Ayay, marag. Ayay. Pa dito dito. Okay na. Magstorya na ta. Bahin sa kuan may. Ano man? Sa Rabas ba ganina pa istorya? Kasi magtanaw. Kami wa gumikatan ko. Ni. Nagda sila turo. So, sabi ko ano na nga, kuan man. Minsan siya nga, Arito ko na itambok, taas, nagwangan, maka na, Dalaman. ang taon. Si Dalaman. Siya na na, Dalaman. Palaman. madok naman yung tao. Si Palaman. Nungod yung budyo. Padok ba, kasi may ito na siya. Tinuwa, bita po na. Makadungog na na. Lain na na eh. Bakulain sila po pila. Nya sa paigingon. Nga ako, itong sa kuna. Tino, itong po do. Masakit ang Tino. Unsa pa may gingon. Gado, kala dito ang istorya. Karon, ang sama yung istorya kanina. Ayun na nga. Naghan ka doon sudan me, di apa. Gipihap ka, kaliya ka sinugba. Pag sige, tanaw na kita lighat dan tatin Ba, Nakakita ko, datay, nakalimot ko ingon. Bawag ako ng pilok. Nagabli mag, Murag manika, no? nagpadaba, bata nila nga doon sa nila. Nagabli karton. Sige po kung ano, ibang asawa, ibang amahan. Nya. Mura ko na. Dali na kay Gi. Kuan sekreto dira. Pera pas. Oh, tingnan kay sikreto. Katawa Katawa. Kaya sikreto, sa sikreto mo na. Wala sikreto ba? Wala sikreto. Ay, basing gidamgo na kang tatay. Ah, sayo mo na mata, kini kadlon, sayo kini mata. Ito, brusig na sa tatay. Sigsato mo doon kung mata, kaya mapakaw sa Eris, musiki mo ko pangihi. Ipugaw ka kanya alas 2 ka pino. Alas 2. Doon sa ala po ka, oy! Pokaw ka na, alas 4 des. Nalaging mata lagi. Li nagka. Kaya ka dun sa mupukaw kay Day, alas 4:50 na day. Pag ano na, alas 4 Gs. Kurog kang kong bangon. Tinuod bitaw, alas 4:50. Oy, mata ka alas 2 ka pino. Mangihi lang kong ko. Iba nagikig nita. Naman ka kidney. Nasa ko kidney. Ay, UTI. Kidney, sige. Ha? Hoy, si Milita, oo. Nasa tinilita na. Is watching. Ay, may similita. Daw, dito to, Pikas. Mangita man dyan si Ja. Uy. Na, ilay Milita. Ay, may milita na. Talagintan na dyan nato, oh. Darao da kilid. nausab. Napuwang sa nina. Di, kari Wala diri. lagi na sigat eh. Karim bro, ba kang kilid diri. Wara-wara pa. O mo na. Oh. Kasi ko ang matalino. Ay, Milita, Milgaso. Ay, man. Nao. Watching. Nag-watching. Nao. Ay, silip di. Di ka kita ron. Ato dili, ato dili. Nada, Milita. Iduko mo. Iduko. Ana. Paduli mong uba dito. Oh, kana. Duko na. Nao. Ipaduol, sibog dito. Kana na po sa nina. Oh. Ingay. Ipaduol. Imong nawa makita dito. Ipaduol ba? Duko. Ana. Babaya. Oh, tanaw gihayag ka. Oh. Ha? Ana aganaan ka. Ba ko mo sa ospital, nganong hawa mo. Unay ni hay. Ay. Ayo, kilid. Kirid gamay. Ari gote. Ana. Oh, tanaw. Kumusta day? Okay ra. Kumusta? Okay ra lagi. Okay ra kuno. Oh, okay ra. Wala ko kauli day. Ano man? Natanggong ko. Oo. Oo, May barko. Ano, wa na. Mo gisalit dan. Lawaan na. Una sa laptop ko sa laptop.
Sige, ari. O, nalagay na. Oo, kay matanaw ko niya. Patanaw ko sa naw ni Yaya. Oh, ning tan-aw na bitaw ko diri, wara-wara na siya. Oh, nagwapa kuno ka oh. Nagwapa ba na? Ari diri kay giniyo. Patanaw na ros na Nay, ay nitambok daw ka oh. Ha? Nitambok daw ka. Oh, impats na ko na tambok ko tama nay. Ni had na yun. Nagbaka-baka sa katambok. Nay, ni hay na yun. Ni Ingay? hay na. Agay, kalo ay. Ipakita sa imong kamot. Ipakita na o kana. Mo na sakto diha. Siguro niya diri kintanaw si nang Aida nimo. Ya, pagmusta na siya Sa ida sa ila. Ay, enja oh. Hi Sir Joseph. Ang Sir Joseph. Si Bugrig gami yung tanaw nimo. Hala, uy. Kumusta sa atin? Laruhon sa laruhon. Ako naghapon. Hapon. Hi Sir Joseph, magandang hapon. good evening. Good evening. Good evening. Baby. Magandang hapon. Magandang hapon. Maayo. Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. Good evening. Diyan. Magandang hapon. Good evening. Hi, Lito go Perez. Lulit. Wala si Kuya Lito. Lolit day. Lito. Lulit Perez Cabrera. Facebook dito sa Lito. Si Ma'am Lulit. Ma'am Lulit. Ay, ba to si Risa? Wa na. Muli na. Watching. Upat na bata. Risa. Guys, gabi na des inyo. Guys, amo adri gabi. Tamo kay hayag pa. Uy, hayag bigi sa kong cellphone. Alas Diri kahit sa sa kon. Kuan ba? Ko tumbang ka suga. Suga dito, manukan, oy. Guys, wataw, balik ako sa nanay guys. Layas na agam mo siya dai. Kon ba kaning unsa ni? Emergency. Ko. Aw katong suga na to ba? Nausab na gid ha? Suga na to. Tuloy ba tuloy? Order unta ka tong lingin. Yut ayo pa siga yut. Ring light. Uy, hindi do sa kayo oh. Di lagi. Kira na ato dito ma. Dato ra day magkapalit ang ring light day. Dito. Haro gas ba? Jude. Hi, Kap. Kap. Yut tagdagi nagkuan yut namin tanong. Kapitan John 3 Dinopol. Di mapitang emergency light. Live. Ano nito? Taro. Asa mo Ito katugang? cellphone. Oh, sa libog sa kasa to ba? Friends. Di po ang emergency light ko. Wadong kay ngit-ngit na rabadong. Guys, subscribe mo sa among channel ha. Pamilyang Gahi. Don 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 don. Pamilya. Sige, suga diris gawas dong. Deb. Lagi gugod si Ate Giro. Gugod. Igugod ka te. Igugod ka. Hello. Hi sa taga Manila dyan. Gugod ka to eh. Gugod lagi ka. Kita yung mga tawag. Kita din si. Ikaw may bida dito. Cellphone gra. Sige, gamay siya. Hindi si Bagyo mag-imong channel. Hindi si magkuhan ka pa. Daily vlog. Dili vlog. Tutuan ka unsang pag-edit. Pero sa ka. Ikaw gana mo kay Puta na sa yak. Banda. hayag. Klaro sa mga Muni lami kay pangno ba pano. Dadana. Uy, sibog diri. Hangad. Ako ni lingkuran. Ay, mama, Musta? Asa ko to bang? Mamang Divina diha. Mamang Divina, musta? Miss you. Madaan ara. Sabot ng wine. Ay, sabot. Nagkatawas, mamang. Ay, malaki. Nalagi ato sila. Ina, nanimaho na may aso. Namura na maguging kanto, anak. Ma, sa nila ba? Ba't ng laundry? Humot kayo. Hi guys. Amot ng aso. Ina ground out. Magluto pa daw si Jack. Ina ground out. Ground out. Shout out sa kuang kuan nila sa kuang. Na ground out mga kaharabas. Suwawan.
Dong, yan, nagamay dong. Ang pangamunti na. Klaro mo sila tong kuto. Copyright to. Wala copyright. Uy, ano sa may anak dito? Kinahanglan, yan, nagamay niyo. Patong anak. Si DC mo ko ano. Ano ni dagan kurana. Shout out sa inyo nanay. Shout out ko sa kong nanay nga gwapa sa Bohol. Kusga shout out mo ka. Nanay niya ba? Dumandan family. Itapi Bohol. Itapi? Kalapi. O Kalapi. Mga tutag buhol ma. Kalapi Bohol. Shout out ko sa Itak family, Ate Nining. Sa may itak. Itak. Bohol. Itak mo. Itak ka na. Itak. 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 Ground out lang ko. Mama, hayag kayo mo sa cellphone ni mo ba? Hayag kayo na natin. Puro ako kay cooking kanto. Ha? Grabe ko ano ayog kastanan. Shout out. Shout out ko ni Sir Joseph Ang Lo. Kam karek. Kuha oh. Shout out ko ni Eric. Advance happy birthday. Advance happy birthday Eric. Merry Christmas. Tigay mano ni mo ha, titing. Ting. Guys, mano ni mo bihon ting. Ha? Guys, mano ni mo bihon. So kakawa ko nagluto itong kana kong non-stick bang dako. Oh, kano ba giluto? O sa mga kilo ko gamay man siguro ni. Tupo man. Ko di na tamdong ag panihapon busog kay mo eh. Sugan ni ko. Di na tamdong ang panihapon oy. Bihon na lang. Kasi kuya, Bihon pod. diet. Diet peron guys kay murag na. Nag-diet niya, ang gikaan kay carbs ready hapon. Okay, mag-TikTok ka rin. Pero kung yung umawan mo, TikTok ka rin. TikTok. Sige, istorya naman. May nung comment. Busy ang tao. Shout out ko ni Ma'am Hazel. Asa imong cake. Halipin, matug ang tao. Ayo, ma'am. Kasali din. Pero asa kong naman. Hindi na lang dipintalan. Ano kayo? Sa amin. Shout out sa akong igagaw, Eileen Bardos. Shout out ko ni Ate Bibe. Musta si Angel? Angel? Punten, balik ang viewers. Oh. What's up, 10 viewers sa YouTube? What's up? What's up? Guys, abangan nyo sa susunod na araw. Mayroon kaming pasabog. Boom! Pasabog talaga. Manghinhas. Pasabog Pasabog. talaga doon sa likod sa aming bahay. Pasabog, gaya ng pagsabog ng aming bilbil. Shout out sa mamang. Shout out kay Divina Ramos. Kasi mariwa man. Ano ko mama ning abroad naman? Mama? Mama Si ate ba? Si ate. Ay mo mare ba? Ay mo mare. Uy, tinaw lagi kay kong cellphone lagi. Di na bitaw mo cellphone dira. Ayagan na tugnaw nga na. Ay mo lang ka nagdusmog harina. Okay. Hindi maklaro ang ilong. Ang mata. Shout out kay Hazel Alvarez. Mga sod nito. Mga sod na ta? Maso na ta? Ang sod na may? Dili pa, uy. Di pa di ay. Uy, pila na yung subscriber mo to. Kung ako, kung pamilyang gahi. 577. Ay, 877. Hey, happy tabi mag 1K. Salamat sa inyong suporta, guys.
Sa katong wala pa naka-subscribe, palihog. Pamilyang Gahi. Subscribe na. Ano Teng. na siya kausap? Guys, manay ni mo kuan. Ako na kuan naman. Asang tong bawal ni kuan ni Nuno? Oh, depende mo lang kasi ni tanaw. Lakini. Lucky me. Nana lang luto nana, mukhaon naman naman tingali na si Zakay. Dahil nga luto ang gipusan. Prador. Tigaan ang gawas. Ano ba? Palit-palit sa kimi. Sabon man na. 8 na. Si Ria, oh. 8. 8:78. Shout out ko ni Eric. Labay-labay lang siya. Sabon. Ang sudanan. Ang panagsar yun ang ikuan ni Nono. Lain na po. Hmm? Lain na po. Kurang. Lain na po. Yung baro ko kay baro ko wakwak ko. Mura lagi na siya panyo nga gi. Kurtina mo na sa mong bintana. Murag sa uwan na tubanog. Bukan. Paniki. Ang dagat man ikot eh. Hindi ko kagdagat mo. Ay, asa nang pangingon na ito. Dito ay, ang dagat ko no. Conrado Vinci Jr. Kuan dito. Shout out. Wow. Uy, DJRG oh. Nanabuan. DJRG. Magpa-print usab mi og t-shirt. Kaya daghang kwarta si Mama Guro. Jay, magpa-print na sad mi ha. PM lang ko nimo. Butangi og YouTube ha nga sign sa YouTube. Sa likod. Picture. Sign. Sign to YouTube. Sign sa YouTube, Jay. Kahapit na may 1K. Hapit na may 1K. Giveaway na lang sa Nina. Teacher Julie oh. Teacher Julie. Tanaw sa tilutlot. Ha? Tanaw sa tilutlot. Nakita ko rin ang babon. Appear. Tuwa na eh. Buam na. Ano ito kayo? Matias Solia. Boss Matias. Shout out there sa Southern Leyte. Sagit. Shout out! Ihang man akong simbol sa asoy. Na, tilutlot o watch. Marialot! Kung may gidya nakita. Ambot, kanina rin sa tanaw. Marialot, how? Kisa mo na. Marlene. Mantugas. Ano, matugas? Matugas. Lot, Sandy, Lot, pohon, Lot. Magpasabog ta diri. Uy, mag-sumba tinig Sandy. Kaslok, Lot, ay. Yung mangin-house man mo. Ang sumba mi ito sa dagat. Si Sugaon. Magsumba daw sila sa dagat. Magsumba daw mo sa dagat. Tulot. Dili. Sugba. Yung kodres. Sabi magsugba mo upuan. Pinason. Magzumba. Si Tilma. Si Tilma ang leader. Subscribe. Yeah, Guys, magzumba. Magsuot subscribe yung mo sa bikini. mong channel. Kuan, Pamilyang Gahi ha. Pamilyang Gahi. Apit na mo 1,000 subscribers. Doon na po si Botho. Uli si Buto. Butho. Ayan na, shout out ko sa Shout out ko sa akong amo nga asa na ka. Nagigutom na ko, ako'y ligo. Awa. Nanoan na sila. Naunsan ni sa ate. Karang po kita ni ate ni Sayaw. TikTok. Awa to. TikTok sa to eh. Isa ganahan mo adapt og iro dira. Nakoy ipa-adapt nga iro. Si Butho.
Si Butho, si Champi. Kada kong kaon. Dagko kay kaon. Apilan lang Kasag. stalker. Kas kay dog food. Makapobre. Sana day. Christy Castaneda. Tuwangan dito ganyan. Ganyan na ng pagas. Huwag yung puyaga sa babaw. Uy, aga sa bago. Wala, buro na yung tubig mo. Ano? Ang hukta naman po lagi yun. Nanay, o. Ay agas daw sa gripo, obos. Kasi boy agas ka naman. Pagkapunog. Oh, di pa ako na pag alas Hello, Day 3. Christy. Kumusta? TikTok mo mo. Uy, ari mo diri uy. Live. Wala may tao sa YouTube. Unong. Mananguman. Say something. Say something. Mura na tag-ingkan. Mura Wala na sa destino di ay. So, Ting! Niya tang dong ag. Yeah. Apil kong isa. Ha? Tingnan ka doon? Gusto pagayin ko ko. Ari mo diri eh. Kaya aron mo ko anta. Aro mo pag ano? paggawa daw mo ya, buwan-buwan. Buwan-buwan ko mo. Ari buwan-buwan no? Sige. Buwan-buwan. Agustino. Yung WhatsApp guys, duwa tag buwan guys. Pwede na magwala tubig ko. Kamlingan. Kana raw. Kanino? Ano din eh, kamlingan ko sa. Sige. Apil mo. Sige, apil. Ikaw na yi. Buwan-buwan. Kasi may hago. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11. Gamay raman. Ano, 8 na po. Ayos guys. Buwan-buwan. Buwan-buwan og langit-langit. Buwan-buwan ko no. Dua sila. Ano maggawa ng Huliin nun ng buwan, nalando sa lahat ay taas ng langit. Buwan na, nagsugod na. Pagkainom og tambal. Hyper. Guys, Rene Pilar, di sumali, tumatatas na. Uy, yagas langit no. Ay, buwan dong. Pero ay, hayaga. Wow. Why uwan? Hindi to third floor oh. No? Sa second floor, tanan mo giigo ang kuan mo. Nagibutang ang wifi para abot sa third floor, abot sa second floor, third floor. Hala nga, sa kong diri eh. Nasa na sa. Simod na ko ba? Anong halang man? Kasi imong di sabon. Aso. Karon na Sa aso. Isa na. na. Isa na day. Dad, Jen, Kanyete, Hukdong. Hi guys! Hi, Ma'am Dejen. Murag paniki diha. Dugungo sa. Uy, ang sugari si Ributang, arong hayag. Dito. Di, uy, ako dyan sa tabangan. At bangan din. Kuya, naroon ba ni comment sa kuan niya? Nakatotong vlog na to gabi. Kaya na doon nagdili na to sa bintana. Ano bito, ingon bito to. Dog, gadlok mo ato, uy. Bitwin, bito kita no, ano? Bitoon. Between? May hayag ba? Nga, nga. Between? Bituin. Between, uy! Di sa langit. Bituin. Nga na, Between. nga na, Ah, ganun po ba? nga na ang bitoon, nga na ang bitoon. Between? Bituin sa langit. Between! Between. Between! Ulihin ko yun, ang bitwin. Bigay ko lang sa aso. Sa aso. Susungkitin ko ang bituin at ibigay sa iyo. Between, uy, between. Between. Teng, bituin. Pituin mo Ayan, ako Teng. sa Ikaw na lim klaro. ng iyong Yan o, nakoy, Nakoy kuan niya, nakoy kanta. Saan? Bituin mo ako sa lihim ng Iyong iyong pagmamahal pagmamahal. sa kapwa. AB Alconera Camelio. Wa may niyog. Shout out kay Sir AB Alconera Camelo. Exam di kogman. Watching from Australia. Wow! Hang kay akong simod.
Ano di ko susun mo dito. Tubig-tubig man kamo. Wa hindi. Ang giranduha? Ano? Marami tingtong. Kamo nang tulo mo na sa migtingtong. Kabun duha ko lang sa. Nambok Sao po na ning lagi kay nambok po ning bata pa between. may ba? Ako bitin. Lan, sayo di ba sa probinsya sayo mo man hapon no. Hindi ako bitin. Alas 7 to nang ditapog sa mong atos kalsada sa mong yaan ba. Na bas makita nang dito nindot ang amoy ana kay kuanra kaning uling. Say, Bigla lagi nabagisa na. say tubig ra yana ba. Ibagis. Do talay no. Langit lupa, may langit lupa ba? Saba li kay kagabi lagi la. Lumo lang, lumo lang. Gagaw. Kanang home, ang home kay. Pinagita lang na. Tulo ako bagis, tulo ako bagis. Kay. Kaya kay duwa na. Sa eskwelahan. Sa inyo ba? Eskwelahan nila. Sa mga. Duha mo bok, dito mo nakot Di, no. hindi kalaag. Meron sa mong siling among tiya, Di, mga tiya. bawal na Ah, let ka na yo. Nagwag lima ka buok. Meron mo sa inyo? Hindi mo sa Kaya, intiya. kaya. Gago. Na wa na tingtong nang duha. Makaduwa ako. Makaduwa ako sa eskwelahan. Pero Di ko na yung pakyat eh. Stricto akong nanay. Uy, ari mo lapit diri oh. Kanan tutwil. Dili ba? Uy. Ari dito Pero ka wala okay yung makita. phone. Kita dito ba? Lika na, lika. Ako ay ra. Dili, wala mi. Bawala. Sige, sige. 1, 2, 3, 5, 10, 11, 20, 26 po this. Ayaw, tarungan niyo. Lagi. 1, 2, 5, 6, 11. Wa man. Wa, anak ko. Wa man ko an ganun. Dili. Ilagi, ikatingog po. Sige, Katingog tingnan mo. ko. 1, 2, 3, Titi ba? Dol, Titi. dol, duha, 1, dol. 2, 5, 10. Oh, arani. Titi ba to? Ana o, ana ba? Ana o. 1, 2, 3, go. So, Yo, nagtaos. 2, 3, go. Pwede na pa sa bando mo ito sa mama eh. One leg nito, one leg, go. Uy, Na-over og saka. sige. Ayun daw na ba eh. Oh, pagkoy nasakit ato eh. Pero malaki. Ato ba pinaspas eh, paspas mo ka ka? Kulot kay akong buhok ko eh. Akong buhok murag nudus. Puro gulas. Ninggat yun eh. Oh, abo sa akin. Saka dito. Itrain din ba siya nga Wala, di kaya, oy. inubos din siya. Ah, lagi. Oo. Hindi ni sudlayan. Ang ginayon na. Pinay raya. Oh, Oh, ayo. oh, oh, Tulog ko ba? oh. Tulog ko. Tulog ko sa mga. Ay, go. Hindi. Gaman di ko ka. Tuyog ka. Ano, okay. Ayan. Wow. Okay. Ayat. Unang time yan. Kulot kay kung buhok. Oo. Mami, ako magpipil. Di ba naman kay wig na kulot no? Kulot to? Mo? Ano na ah. Katong blonde po. Nga nagkulot. Mo ito? Suot ko na sa. Real, init ng good. Nabaguan din ko sa kumbang. Nabaguan ko sa kumbang. Ano? Murag init sa duri. Yan sa bilang ko ka. May huling sa ano. Lagi niya. Kung akong anarog ana, masih mag-ana. O, sige na kito ana, kami suko. Hindi, ano. Suko. Nagpabang. Nagpanyulok. Sa'yo li kayo eh. John. Ano sa'yo kayo tao. Ang sa taarasa. Kinunong. 6:30 magikan. 6 alas 8 may schedule. 30 tam gikan. Hindi siya na kanil nga dili ko. Nagtubo ka ng itong kanang Christmas. Christmas. Oh, Naan ka no. Kung ka ng tape mo. Balik ka, balik ka. pero safe naman siya. Magdubli, na siya. Magmas. Din na siya. Mag-isa siya ginawa. Nabi ang ghost. Pero safe ka tong ghost. Uy, safe na itong bus. Safe ka. Safe na itong bus. Paano lang? Baga mo. Sige lang siya. Gusto ko mo floor si Doktora?
Asa up to dito sa kaan sa Chunga, kaan medical? Dili ko mapos. Medical lagi sa kuan to. Second floor kasi kay si Rama kay third. Sa third. Ganay no sila mo. Murag third si Rama. Ini comment oy. Kagatawa mo binay rin. Pagluto gali. Maria, uy, kadaghan mag-comment ni Lot. Wala daw sila yung jacket. Wala lagi ni jacket. Naraman mo sa YouTube. Pero taga ini Sudyo. og mga jacket. Mura si kuan si Wawawi. Jacket Mga yan, gray mga man jacket ang yan. tao. Jacket Gray. yan. Gray ko na rin. Gray ko na ang tao. Aksinday. Ina, unsaon na. Ha? Unsaon na. Unsaon na? Unsay gray? Sa live chat na. Dapat blue ko no. Oh, kato mo na murag jacket, murag tools ba? Butang sa lampangan. Dito sa baon saon mo. Unsaon ko no Lot? Asa naman kumpitan? Gray ang tao. Jacket. Ina ha pa na. Tagay ko ng jacket. Unsay jacket? Jacket dira na sa live chat kailangan mo blue ilang pangan ba dili gray. Yun saan man na Lot? 1 2 3 go. Di man ko kabalo. Wala, bali na dira block yang tamo. Jihan. Hi Jihan. Go. Oh, masindot lagi binha lagi. Taga ka oy, maugnod ka. Mga gray man. Lot, di mi kabalo. Unsaon man na Lot? Hoy, i-click na among mga pangan tapos na ay add moderator. Ah, kana add Mauna moderator lagi, i-click. sakto lagi ko. Add moderator ko no. Mahadlo ko basi mo name usab. Unsa may purpose ana? Mo blue imong name sa live chat taga. Nya unsa may purpose ana? Ora. Ana ka nakabisit na ka ana nga ay nalaay. Nya, na blue na naila, na blue na Lot. Oh, blue na. Blue, parehas ako Na blue? Blue? Blue lagi mig mata ani. Anil di ka mag-exercise ka ti? Blue kita mo mata. Blue ang mata. Mura mig iring banbanon. Hi Ate Marisa. Kapuyog ko anay. Uy, nindot man dining gabi mag-live no kay atong mata mura mag iring banbanon. Uy. Dito kita sa ano, Buwan. Uy, blue na si Maria Kana Lot man na Jaw. siya o kana. Ako panpun. Maria Lot Jaw. Pangisda. Dapat mag-blue para makapangisda ang Mga bisita nimo. Hindi na papangisda. Kasi pang mga Mga pangisda. isda. Mga isda. Catch og lain. Diyo yo. Maka-fishing sila. Bagay niya to. Maka-fishing og lain. Maka-fishing og daing subscribers. Ambo? Man? Kasi mga pangisda balot. Mga isda. Nandira sa Fishing silot. lagi glaing ko. Isa sa silot, ika Domingo. Mari, telot, mari mo karang linggo manginhaw. Hi Ate Chiche. Uy, Shout out kay Chirin Handay, Aromagera Handayan, and Barisa Salariosa. Asa man imong gibasa? Marisa. Lagi na. Barisa man. Lot. Ano yung mga pangisda? Dapat maglo para mga pangisda ang mga bisita niyo. Wala ko kagets balot. Hindi kay baw si mama ana. Kay wala ko kabalo. tigpo ko lang tag jacket niya. Uwan tak gusto niya. Yo. Tas bukon para pang pangisda. Hindi eh. Jacket baka tara ba mo na? ni jacket. Oh, Lagi wait yung lang setting, bawal wait eh. lang, Bawal kay daghan bawal sa bawal sa bitaw. sa YouTube.
Chat lang balot, chat. Kaya nag-live sa ko sa Facebook. Shirley Artisa, hi Tishe. Hi guys, maligo pa Musta ka mo dyan? Kuan magyo ba sa mga kuan guro na mga isa na pwede ni mo mabutang imong link ana. Oh, pwede sila mo promote ba silang channel guro. Mao ba no? Isa naman ka, uy. Bidyaan maminidya. Mga on na ta guys oy. Guys, ano na to? Balik na lang kami Kakain ulit. na kami. Sunod-sunurin. Baka papayat kami. Baka mapasmi. Tudloan ti kainig soroy nako diha sa inyo ha. Unsa dapat buhaton ang dili angay buhaton. Sige. Wala mi kabalo ana. Murag git-git. Unsa mo zumba sayo sa ka? Sa mo. White lady. White lady. Ay, asa yan? Black lady. Black lady. Yeah, buka din mong imong. Paduol sa laptop. Bro, sa kagway umo eh. Bro, di ko tinuod na umo mo. Pwede na. Pila na na-play? Kuha na tilot, 17. Layo pa. Oh, double 17. Mga 2 months na lang. 2 months? Lagi kita na uno. Sa mo ikadakuan. Murag siya panyo nga gi-attach lang. Atong kuan dapat. Murag kuan mo, murag kanang unsa ni? Kanang isa to Murag kanang kanang kurtina. katong pati bang ung-ung nga kuan putol hawak ano siya. Kuan kanang Nananggal. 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 Bro, kurik mo. Nagsulot kag kurtina ma. Kaya kurtina sa probinsya. Naibutang sa kwarto. no? Ana ka naman, murag kurtina ba sa kwarto. Saan? Murag floor mat, oy! Turmat. Oy, nag-short ko guys, so. Matiyan. Sige, salamat ito Lord. Nagkuhan na, play off me everyday sa among kuhan videos. Daghan ka ng phone, computer, laptop. Kamukuhon para Tanan makatabang sa cellphone. inyong WhatsApp kay karon daghan man itabang pod sa aho. Sini? WH. Sa nang watch hour? Pila daw watch hour day? 17 pa. Sige. So mo na. 4,000 man itong kuwang. Ay, dapat 4,000 to abton. Ano tayo kuwang 2-3? Dali na. Nasa mo na. Secret, ako rin bahala. Evangeline Restore. Mga na kita. Ready na ang mantil. Ang floor mat, oh. Floor mat. Oh, floor mat diyan. Igo Igo siya na sa guys programa. kay wala na mi sinina ikapalit kanina lang mantil lang. Bro, daw ko ma. Oy, yo kita to. Tinaguan. Uy, bau ako ni mo ba? Mahugot ako. Sige na, hapit mugukod na hapit. Guys, so Or bukod wala, na akong iniwan lawas ako guys. Oh. balik. Iniwan Oh. ko balik. Ako Asan ako mo? Okay, tataas ni si kung si Tino. Iwan ko kayo ko. Na kasi mo mama na. Look. Si Tino kay. Nalagi ko ni mama nga naong sa ilo ko sa mong dibina. Kung classmate gani kay mo ana nga liwat ko ni mama. Si Tino kaliwat sa side ni papa. Ano madibina man ko. Alay bra. Eh, pataka man sa dun.
Ayaw mo, sige. Ay, dili, lahi amo ang kuan, lahi among gigamit na accounts. Ay, lain na account. Di man mi tig-abli sa mong kuan? Di ba may sigablo sa mong channel? Mag-abli rami na ay upload or live. Mora. Mga nami daghan mga Ninja. ninja. Kasi ikaw. Ninja. Di i-plate ko na. I-play to ng Oy, dagdag sa watch hour. Eh, naman, ako isa ka oras na. Tanaw ka na. Madagdagan ko isa ka oras sa watch hour. Yung goal kay 4,000 man. Ano gata? Oh. Lot, dayon taog kwan? Dayon taog Sunday? Og Sunday. Ig Sunday? Dayon ta og Sunday. Wala may bagyo. Bagyo. Uy, Sunday. Oh, Palikod mga kwan. oh, pwede rana ayaw ikada adlaw kay mo search na same og VPN. Okay. Sabihin sa biti. VPN. Pinining gabi. Vice President Nation. Ano pa sa Iris? Ano di oraso? Ano ta? Kapit ang di na city. Guys, Mamay. unsa man niyo to? Ikaw na. See you. Goodbye. See you in the next. Unsa man ni? Hi, Ma'am Susan. Buong yung indig. Inding. Kari po din. Oh, dayon mi. Buntag pa to diri oh. Sige, soda pa. Bye! Salamat sa pagtanaw, mga kagahi. Manihapon sa mi kay moniwang. Manihapon sa mi, kay basig maniwang niya mi. Delikado. Delikado na. Bye! Sige, bye. Nagot mo may motobag. Pang nanay ba? Nagawa ko na yung tubag. Oh, Manihapon ikaw na yun. sila. Bye! Pluta. Tulot mo to bye na tulot. Balot! Bye-bye, balot. Sina? Wait. Gutom na milot. Chat na lang. Chat lang. Sina? Say you. See you. See you. Bawal moniwang. Maujod, bawal muniwang. Bye! Bye, mga kagahi. Gahig. Gahig Olo, olo, gahig gahig liyan, liyan. gahig tanan. Na-proceed mo to. Ang prosen kay Bugnaw.